Agi og pagpangandam o preparasyon alang sa Traslacion na karong Biyernes nag-inspeksyon ng kapulisan kaganiha sa National Shrine of St. Joseph dadon ditong imahan sa Balaang Bata o sa iyang inahan Birhen sa Guadalupe aron mahiusa ang Sagrada Familia. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, usa sa labing gidagsa sa mga kalihukan na matag Fiesta Senior, kining Traslacion mao nga higpit na ang pagpangandam sa mga otoridad. Subsub na ang preparasyon sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City alang sa Traslacion. Gilimpyuhan ang simbahan o gibag-o ang arrangement sa mga lingkuranan ug sa usa ka parte niini. Pagpangandam kini sa pagdala karong Biyernes sa imahen sa Balaang Bata ug sa Birhen sa Guadalupe. Kaganiha, nag-inspeksyon sab ang kapulisan aron masiguro ang kaandam sa simbahan. Sa tuong bahin sa altar ipahimutang ang mga imahen ug adto sab ibutang ang mga railings sa mga mupila sa pahawk. Sa gawas na sa simbahan musubay ang linya sa mga mo-venerate sa imahen. Mao nga kaganiha, gisugda na sa pagbalhin ang dagkutanan sa kandila pag-andam sa bulog sa mga tao. Gibuhatan gyud og kuan nga aron dili bitaw madisturbo ang misa. Just like Santo Niño, di ba? Nare-rescale and then sige ang misa. So we really try that and then we are so happy nga nahimo. Higpit nga ipatuman sa kapulisan ang no backpack policy ug no parking sa grounds sa simbahan atol sa pagbisita sa Santo Niño. Dinhi sa gate palang daan ato lang i-inspect para pagsud sa tao free na sila nga musud diretso. Just like what we did in Santo Niño. Railings lang atong i-separate ang para sa muhalok, i-separate sad nato ang para sa musimba, but divided gyapon nato na sa lalaki, babae, and PWDs and senior citizens. Yes, Bob, gawas ni Bob, gipahinungduan sab sa kapulisan ang katawhan nga atol sa Traslacion o pagpahigayon ni motorkada. Hugot sab nga idili kining pagpalupad og mga balloons bisan gani ang makapariang Agustino mi-discourage man sa pagpalupad og mga balloons gumikan sa negatibong epekto niini unya sa kalikupan. Gawas niini hugot sab unya nga i-implementar sa kapulisan ang ilang security measures aron masiguro nga hapsay ug tunhay ang maong kalihukan, Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.